rejoicing in my saving God. Who looks upon me in my state, and all the world will call me blessed. For God works marvels in my sight, And holy, holy is God's name. That I am sings of the God who brings new life to birth in me. My spirit soars on the wings of my Lord. God's mercy is from age to age on those who follow in fear. Whose arm is power and strength, and scatters all the proud of heart. Cast the mighty from their thrones and raises up the lowly ones. Sings of the God who brings new life to birth in me. My spirit soars on the wings of my Lord. All that I am sings of the God who brings new life to birth in me. My spirit soars on the wings of my Lord. All that I am sings of the God who brings new life to birth in me. My spirit soars on the wings of my Lord. My soul gives glory to the Lord, rejoicing in my saving God. Looks upon me in my state, and all the world will call me blessed. For God works marvels in my sight, And holy, holy is God's name. That I am sings of the God who brings new life to birth in me. My spirit soars on the wings of my Lord. God's mercy is from age to age on those who follow in fear. Whose arm is power and strength, and scatters all the proud of heart. Cast the mighty from their thrones and raises up the lowly ones. Sings of the God who brings new life to birth in me. My spirit soars on the wings of my Lord. All that I am sings of the God who brings new life to birth in me. My spirit soars on the wings of my Lord. All that I am sings of the God who brings new life to birth in me. My spirit soars on the wings of my Lord. My soul gives glory to the Lord, rejoicing in my saving God. Looks upon me in my state, and all the world will call me blessed. For God works marvels in my sight, And holy, holy is God.
rejoicing in my saving Who God. looks upon me in my state, and all the world will call me blessed. For God works marvels in my This live coverage of the Holy Mass is brought to you by Mr. and Mrs. Nicolas Cadillo and family, Mr. and Mrs. Alfred and Julie Go and family, Mr. and Mrs. Rene and Nanit Avila and family, Engineer Frederick and Mrs. Wanda Fekabahog and family. Kaigsunan ato ipadayag ang atong pagdaig sa atong Dios, pinaagi sa ato ang pagsalig nga ang tanan natong panginahanglan, lakip na ang kinahanglanon sa tibuok kalibutan, ang ayang itugyan ngadto sa iyang mga kamot kay mas nasayod siya unsay makaayo kanato. Ilakip nato sa maong pagtugyan ang mga panginahanglan sa atong makaigsuonan nga nagmasakiton, ang tanan nga nangamatay na, ilabi na sila nga kanhiaing sakop sa tuang tagsa-tagsa kabanay ug mga suod sa tuong kasing-kasing. Ilakip usab nato ang tanan nga nagsaulog silang adlaw na tawhan ug anniversaries karong bulana. Ug ang katuyuan sa tanan nga nagsuporta sa Media Apostolate of the Archdiocese of Cebu pinaagi sa CCTN. Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo, ang Ginoo manaka ninyo. Maghinulsol kita karon sa atong mga kalapasan aron kita mahimong andam sa pagsalmot niining balaang misteryo. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Himaya sa Dios sa kahitasan. Kami
magagampo kita. Makagagahom ug walay kinutubang Dios, ikaw ang among gahom ug lamdag, ablihi ang among mga kasing-kasing, aron magalagad kami kanimo nga malipayon, ug tabangi kami sa pagsunod kang Kristo. Kini among gipangayo, pinagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Isaías. Mao kini ang giingon sa Ginoo kang siro nga iyang pinili ug iyang gipadala aron pagbudtog sa kanasuran ug pagpukan sa mga hari, pag-abli sa ganghaan ug dili na kini sirhan. Tungod sa akong alagad nga si Jacob o kang Israel nga akong pinili, gihatagan ko ikaw og dakong dungog. Bisan pag wala ka makaila kanako. Ako mao ang Ginoo, wala nay lain. Walay Dios gawas kanako. Gilig-on ko ikaw. Bisan pag wala ka makaila kanako. Aron ang katawhan sukad sa sidlakan hangtod sa kasadpan masayon nga walay lain gawas kanako. Ako mao ang Ginoo ug wala nay lain. Ang pulong sa Ginoo. Tagaig himaya ug dungog ang Ginoo. Tagaig himaya ug dungog ang Ginoo. Awiti ang Ginoo sa kabag-ong awit. Awiti ang Ginoo kamong tanang kayutaan. Isang yawang iyang himaya diha sa kanasuran. Diha sa tanang katawhan ang iyang katingalahang mga buhat. Kay dako ang Ginoo ug angay gayud nga daygon. Makataha siya labaw sa tanang mga Dios. Kay ang tanang mga Dios sa kanasuran kawang. Apan ang Ginoo nagbuhat sa kalangitan. Ang Ginoo.
Hatagi ang Ginoo kamong mga banay sa kanasuran. Hatagi ang Ginoo sa himaya ug pagdaig. Hatagi ang Ginoo himaya angay sa iyang ngalan. Pagdalag mga gasa ug sulod sa iyang kahawanan. Tagay himaya ug tungod ang Ginoo. Simbahang Ginoo diha sa balaan nga saput. Pangurog kamo sa iyang atubangan, kamong tanang kayutaan. Ingna diha sa kanasuran ang Ginoo Hari. Nagamando siya nga matarong sa katawhan. Tagay himaya ug tungod ang Ginoo. Tagay himaya ug dungog ang Ginoo. Kinotlo gikan sa unang sulat ni San Pablo ngadto sa taga Tesalonica. Gikan ni Pablo, ni Silas ug ni Timoteo alang sa simbahan sa Tesalonica nga iya sa Dios nga Amahan ug sa Ginoong Hesukristo. Mabatunan unta ninyo ang grasya ug kalinaw sa Dios. Sa kanunay nagampo kami alang kaninyo ug nagpasalamat sa Dios tungod kaninyong tanan. Sa among pagampo sa atong Dios ug Amahan, wala namo hikalimti paghisgot ang inyong pagtuo nga gipakita ninyo ug ang inyong kakugi nga dinasig sa gugma. Ingon man ang inyong kalig-on, lig-ong paglaom sa atong Ginoong Hesukristo. Mga igsuon, nasayod kami nga ang Dios nahigugma kaninyo o gipili kamo niya aron maiya. Kay nagwali kami sa maayong balita, dili sa pulong lamang, kundili sa gahom sa Espiritu Santo. Hugot ang among pagtuo, nga kini matuod gayod. Nasayod kamo, giunsa namo pagkinabuhi, samtang kami, uban pa kaninyo, tungod lamang sa inyong kaayuhan. Ang pulong sa Ginoo.
Ang Ginoo manaa ninyo. Kinutlogikan sa santos nga ebanghelyo sumala ni Mateo. Ang mga Pariseo nanlakaw ug naglaraw sa pagbitik kang Hesus, pinaagig mga pangutana. Unya gipadala nila ngadto kang Hesus ang pipila sa ilang mga tinun-an ug pipila ka mga sakop sa pundok ni Herodes. Magtutudlo, miingon sila. Nasayod kami nga dili ka mamakak. Nagtudlo ka sa matuod bahin sa pagbuot sa Dios alang sa tao. Ug sa walay pagpanumbaling sa giunahuna sa mga tao, kay wala ka man magtagad sa ilang panagway. Busa sultihi kami, kung unsa ang imong hunahuna. Supak ba sa atong balaod ang pagbayad og buhis ngadto sa emperador sa Roma, o dili ba? Apan nasayod si Jesus sa ilang daotang laraw. Busa miingon siya, mga tigpakaaron ingnon, nganong inyo man gayud akong bitkon, pakita ako ninyo sa kwarta nga ibayad sa buhis. Ug gipakita nila ang kwarta, ug nangutana siya kanila, kinsa mang naong ug ngalan kining nakulit dinhi? Sa emperador, mitubag sila. Busa si Jesus miingon kanila, kung mao kana, ihatag ngadto sa emperador ang iya sa emperador, ug ngadto sa Dios ang iya sa Dios. Ang maayong balita sa atong kaluwasan. Makaigsuunan, gipakita kanato sa balaang kasulatan nga bag-o lang gid natong nadungog, unsaon nato pagtuman sa atong mga kaakuhan, isip katawhan sa Dios ug isip mga lungsuranon. Yes, it's true. We owe our country, our nation, our patriotism and heroism. Tinuod ka na, niya angay lang pod. However, we need to realize we owe to God our total obedience and fidelity. Only to God. For the simple reason that we owe Him everything. Emphasis, everything. Palihog pamalandungin ninyo, Acts of the Apostles, chapter 17, verse 28. Makaigsuunan, sa nadungog natong ebanghelyo, tataw kaayo, nga sa verbal skirmish, sa panagbangi sa Ginoo o sa mga hinanib, minions, hinanib sa mga Pariseo o sa grupo ni Herodes, napadayag ang klaro kaayo nga dili ikalimod nga kamatuoran. Unsa man kini sila? Una, ang gamhanan nga personalidad sa Ginoo. Ikaduha, ang lantip nga salabutan sa Ginoo. Ug ang ikatulo, ang dili hitupngan nga kinaadman sa Ginoo. Imagine ha, matud pa sa ebanghelyo, kining mga kontra sa Ginoo nang lakaw, unya naglaraw. Sa ato pa, they had plenty of time to prepare a trap for the Lord. Ang Ginoo in town, diha gilayon. Giatubang ang gipresentar nila nga dilema. Ang gipresent nila nga pangutana. Muna makita na to in ana ang atong Ginoo makigsuonan, wa gyoy makalabaw niya.
Way tao nga pwedeng mobitik sa Ginoo. Muna unang natong timan-an. So tuod man, napakita sa Ginoo nila nga dili siya masayon-sayon. Bisan tuod og kalma ra siya og malinawon nga tao. Dili siya pwedeng himuon nila nga dormat. Kamao siya sa kamatuoran. Makigsuonan, bisan pa man sa pagpakaron ingnon, sa pagkamaliputon, treacherous, o sa pagkatiga sa mga kontra sa Ginoo, wala gayod siya muhunong sa pagpangitag pamaagi nga makabig sila ngadto sa kamatuoran. Ang gigamit sa Ginoo nining sitwasyon na kanang gitawag na tog karinyo brutal, tough love. Munang unsay pulong nga gidescribe sa Ginoo ngadto sa iyang kaistorya niining ato ang ebanghelyo karon? Hypocrites. Di ba sakit ang pulong? Hipokrito. Pakaron ingnon, paasip-asip. Sakit na siya. Pero ang tuyo niya dili to put down his enemies, kundi aron maukay ang ilang konsensya unta nya makaamgo og makita nila ang kamatuoran. Ingon ni ana ang katuyuan sa Ginoo nganong nga tumay siya, may subay sila, nganong misugot ang Ginoo nga makiglali siya nining grupo sa mga tao. Pwede ragaw i-dispatsar to niya, pwede ragaw dili niya tagdon ang ilang pangutana, pero iyaha yung gipaundayunan kay naa siya maayo nga katuyuan. Unsa gipadayag niya? Gipadayag sa Ginoo makigsuonan na kitang tanan, without any exemption, kitang tanan automatic na ay dual citizenship. Ang binuang gud rong panahon na ang naa kunoy dual citizenship automatic ang mga senior citizen raman. Kay senior citizen, ya Filipino citizen pon. Pero naa say laing dual citizenship nga automatic. Matud pa sa mga batid sa teolohiya makaigsuonan, by virtue of our birth, we become citizens of an earthly country. Diba, kabantay mo, mga Pilipino, matao dito sa gawas, automatic na dayon. Matao dito sa Canada, matao sa US, American citizen. Bahalag ang ilong in town, murag palwa nga naligsan. Automatic by virtue of birth. By virtue of our baptism, automatically we also become citizens of a heavenly kingdom. So take note ha, mo ni gipadayag sa Ginoo, matag usa na to, dual ang atong citizenship. Unya tungod niya na makaigsuonan, ang atong obligasyon dual sad. Naatay mga rights, privileges, duties and responsibilities as citizens of this world and as citizens of the kingdom of God. Mao na gipadayag sa Ginoo nga kamatuoran. Ang pangutana, asa man ang mas bililhon ani? Munang giklaro sa Ginoo, atong tumanon gyud ang atong mga reasonable, lawful obligations ni ining kalibutana sama sa pagbayad og buhis. Munang gipasabot sa Ginoo, ato gyud ang tumanon. Haron atong mapakita ang atong pasalamat sa gasa nga atong nadawat from the government and from the political community, kanang gitawag natog national identity, kanang gitawag natog public services. Mao na nga cooperate kita sa mga lawful, reasonable nga mga pamalaod ug lagda sa ato ang panggobyerno. Tinuod gitudloan ta sa Ginoo ni ana, pero na siya gi-emphasize nga naay mas taas nga obligasyon ni ana. Ug unsa man kini? Ang paghatag sa atong pagtahod, pagsalig ug paghigugma ngadto sa Dios. Kaysa ako nang gikaingon sa unahan, we owe God everything. But we don't owe our governments everything. Mao na inigabot sa panahon makigsuonan nga magkasumpaki ang gi-require sa gobyerno ug ang gi-require sa Ginoo. Kinsa may atong tumanon? Isip mga matuhuon munang giingnan ta nga atong tumanon ang Ginoo. Munang naay mga panahon nga mo supak ta, magpakita ta nga dili na mao. Munang mo padayag ta sa ato ang pag-question sa maong pamaagi.
So klaro kay nang gitudlo sa Ginoo. Wa mingon ang Ginoo nga ayaw mo ug tuman sa pangangamhanan. Wala. Tumana for as long as lawful, reasonable, moral. Pero ayaw kalimti nga mas dako mog obligasyon sa Dios. Nganong nakaingon ta niana, tan-awa ang gibuhat sa Ginoo. Mga pakaron ingnon. Be, tagay ko kwarta. Tunol po din sila. Unsay gitunol nila katong silver coin. Unsay pangutana sa Ginoo? Kinsang dagway ang nakakulit diha? Ang tubag nila sa emperador. Ang tubag sa Ginoo ihatag ngadto sa emperador ang iya sa emperador. Nganong nakaingon man Ginoo niya na kay dagway man sa emperador ang nakakulit sa kwarta. So iya hana. So ihatag na ngadto niya. Unya sa satol nga paagi gipahinumduman ta sa Ginoo. In whose image and likeness were you created? Di ba sa Dios? So the image of God is imprinted on our souls. The laws of God are written in our hearts. Muna natin gitawag og konsyensya. Therefore, give to God also what belongs to God. Ang pangutana, what belongs to God? What belongs to God? Sakto. Ang kinatibukan sa atong kinabuhi. Kalag o lawas. Pwede na natong mahimo ngadto sa gobyerno? Dili. The government doesn't own our souls and our entire lives and our entire bodies. No. Only to God. So muna giklarog tudlo sa Ginoo. Nya ang kanindot na siyang pagtulunan mo kay igsunan kini. Para sa Ginoo, kung kamauta mo tuman sa atong obligasyon ngadto sa Dios, musunod na lang ng maayong pagtuman sa atong obligasyon ngadto sa temporal affairs nato dinhi. Kung suod ta sa Dios, musunod na lang pud ang atong maayong pagparticipate sa unsay makaayo sa katilingban. Nakoy nahinumduman nga sugilanon makaigsunan, dahi usa ka babae nga nag-enjoy gud siya og kanang sunbathing dito sa usa ka baybayon. Takulahaw lang na disturbo siya kada bata nga gamay, lalaki miduol niya og miingon, "Excuse me, ma'am." Unsa man, little child. Katoliko ka, ma'am? Kinsa, "Yes, I am." Nagtuman ka sa 10 Commandments? "Yes, I'm trying to fulfill the commandments." "Do you go to church always?" Siya, "Yeah, every Sunday at least." "Do you fear God and love Him?" Hibong na ba sa aming bata? Say yes. Pag human, ang bata may pahiyo, may siya, "Okay. Ma'am, kupti ni ako ang kuanbe, kani ako ang kanang iPad, kay maligo ko. Nandiguro lang ko, nga ang akong binlan ani, kasaligan gyud." See? Basta sigurado ta sa atong obligasyon ngadto sa Dios, everything else will just fall in its proper place. Mutuman ra. Muna kung kamauta mo hatag ngadto sa Dios, unsay angay ngadto sa Dios nga respeto, pagigugma ug pagsalig, kamausa tang mubayad og buhis, kamauta magtinarong sa atong katilingban, kamautang muhoy-hoy sa ato ang mga kasilinganan. Pero di kita kamao mutuman sa atong obligasyon ngadto sa Dios, labaw na sa ato ang obligasyon o responsibilidad sa atong isig kaingon. Mao na makigsunan nga inigdawat nato sa kalawat unya atong ingnon ang ato ang langitong Amahan. Heavenly Father, please teach us nga ang among pagpakiglambigit kanimo is the key to becoming responsible citizens of this world. Please remind us always that by fulfilling our obligations to you, by following your commandments, we become responsible and productive citizens in this world in the process. Ginoo, ikaw gayud untay among higugmaon labaw sa tanan. You should be second to none, and everything else will just follow. Amen. Ato isang yaw karon ang atong pagtuong Katoliko. Kitang tanan.
Nagatuo kami sa usa ka Dios, ang Amahan, ang makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug sa tanang mga makita ug dili makita. Nagatuo kami sa usa ka Ginoo, si Jesucristo ang bugtong anak sa Dios. Gianak sa Amahan sa wala pay katuigan, Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag. Matuod nga Dios gikan sa Dios nga matuod. Gianak dili binuhat usad kinaiya sa Amahan. Pinagi kaniya nangahimo ang tanan. Tungod kanatong mga tao ug alang sa atong kaluwasan, mikanaog siya gikan sa langit. Sa lalang sa Espiritu Santo, nahimo siya nga may lawas gikan ni Maria nga ulay ug nahimong tao. Tungod kanato gilansang sa krus sa sugo ni Poncio Pilato. Naganto siya, namatay ug gilubong. Sa katulong adlaw nabanhaw siya aron matuman ang kasulatan. Misaka siya sa langit ug nagalingkod sa tuo sa Amahan. Mubalik siya nga mahimayaon aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay, ug ang iyang gingharian walay katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo ug ang maghatag sa kinabuhi. Nagagikan siya sa Amahan ug sa Anak, dungan sa Amahan ug sa Anak, gisimba siya ug gihimaya ug misulti pinaagi sa mga propeta. Nagatuo kami sa usa, santos, katoliko ug apostoliko nga simbahan. Nagaila kami sa usa ka bunyag alang sa kapasayloan sa mga sala. Nagapaabot kami sa pagkabanhaw sa mga minatay ug sa kinabuhi sa maabot na kalibutan. Amen. Malipayon kita tungod kay ang Dios mahigugmaon mang mamati sa atong mga pag-ampo. Sa tumang pagpaubos, mudangop kita ngadto kaniya, dala ang atong mga panginahanglan diha sa atong pag-ingon. Mapuangurong Amahan, pataling hugi kami. Nga ang mga nangulo sa simbahan, padayong mudasig sa mga matuohon, sa pag-amuma sa ilang pagtuo, sa ingon, mutubo sila sa ilang paghigugma sa Dios, magampo kita. Mapuangurong Amahan, pataling hugi kami. Nga ang mga tao nga anaa sa pangagamhanan, magdumala sa ilang ginsakpan diha sa tiunay nga diwa sa pagserbisyo, hinay sa pagpanghawd-hawd, magampo kita. Mapuangurong Amahan, pataling hugi kami. Nga ang mga gipanglutos tungod sa ilang pagtuo, tahuron ang ilang mga katungod, ug dunggon ang ilang mga tingog, magampo kita. Mapuangurong Amahan, pataling hugi kami. Nga ang mga masakiton, mga nagantos ug mga walay punoy-anan, makaila ug makasinati sa makaalim nga gugma ni Kristo, magampo kita. Mapuangurong Amahan, pataling hugi kami. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo, nga ang halangdong Teofilo kamumot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita. Mapuangurong Amahan, pataling hugi kami. Nga ang tanang nangamatay, makadawat sa kaluoy ug grasya sa Dios, ug malipayon sila hangtod sa hangtod didto sa langit, magampo kita. Mapuangurong Amahan, pataling hugi kami. Dios among Amahan, diha ni Kristo imo kaming gisagop nga imong mga anak. Dungga ang among mga pag-ampo. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Satisfy the hungry heart, bring peace of kindness sweet. God give to us all
nga minahal, pagampo kamo nga kining ako ug inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios nga Amahan ang mahigugmaon sa tanan. O Ginoong Dios, gamhanan nga walay ingon, ang mga gasa nga among gihalad, makapadangat unta kanamo sa imong gugma ug pasaylo, ug maghatag kanamo sa kagawasan sa pag-alagad kanimo sa tibuok namong kinabuhi. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaa ninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Santos nga mahan, Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Pinaagi ni Hesukristo among Ginoo. Pinaagi sa iyang pagkatao, giuli niya ang pagkamatarong sa tao. Pinaagi sa iyang pagpasakit, gipapas niya ang among mga sala. Ug diha sa iyang pagkabanhaw, gibuksan niya ang dalan padulong sa kinabuhing dayon. Pinaagi sa iyang pagkaya balik kanimo diha sa himaya, giablihan niya alang kanamo ang mga ganghaan sa langit. Ug busa ang mga anghel sa kalangitan nagdaig sa imong himaya ug nagdaig sa tanan mong mga santos diha sa ilang walay hunong nga pagtuaw. Santos idikaw amahan ug gidayeg ikaw nga makatarunganon sa imong mga binuhat. Pinagi sa imong anak sa Hesukristo among Ginoo. Ang tanang kinabuhi tanang kasantos nagagikan kanimo sa gahom sa Espiritu Santo. Sa tanang panahon nagtigom ikaw og mga tawo alang kanimo aron nga gikan sa silangan hangtod sa kasadpan o sa kaputli nga gasa ikahalad alang sa himaya sa imong ngalan. Busa amahan ani kini mga gasa himo kining balaan pinagi sa gahom sa imong espiritu aron mahimong lawas ug dugo sa imong anak na si Hesukristo among Ginoo nga misugo kanamo pagsaulog niining misteryo. Niyan ang gabi nga siya gibudhian mikuha siya og pan. Mipasalamat kanimo og midayeg, mipikas og mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas, nga itugya na lang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usabog midayeg, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bagog tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga'y ula alang kaninyo, o galang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo.
buhata kini aron paghandom kanako. Ang misteryo sa pagtuo. Amahan, sa paghandom sa kamatayon nagiantos ni Jesucristo alang sa among kaluwasan, sa iyang mahimayaon nga pagkabanhaw, sa iyang pagkayab nga na sa langit, kami andam sa pagsugat kaniya sa iyang sunod nga pag-anhi, naghalad kanimo nining santos og buhi nga sakripisyo dinhi sa pagpasalamat kanimo. Kahimot ipagsudong kining halad sa imong simbahan, dawata kining biktima kansang kamatayon, nagapahiuli kanamo nganha kanimo. Itugot nga kami nga gialimahan sa iyang lawas ug dugo, mapuno sa Espiritu Santo ug mahimong usa ka lawas ug usa ka espiritu diha ni Kristo. Himoa kaming halad nga tunhay alang kanimo aron makaambit kami sa kabilin uban sa imong mga pinili. Una sa tanan, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles, sa mga martir ug sa tanang mga santos nga among gisaligan nga motabang kanamo, pinaagi sa ilang makanunayong pangaliya nganha kanimo. Itugot, Amahan, nga kining among sakripisyo nga nakapahiuli kanamo nganha sa atong panaghigalaay, makapadangat sa kalinaw kaluwasan sa tibuok kalibutan. Liguna din sa pagtuog paghigugma ang imong simbahan nga nagapanaw dinhi sa yuta. Ang imong sulugoon si Francisco amo ang Santo Papa, si Jose among obispo, ug ang tanang mga obispo, mga pare, mga relihiyoso ug sa tibuok mong katawhan nga imong gitubos. Patalinghugi, Amahan, ang mga pag-ampo nining imong katawhan nga niya karon sa mga tubangan. Dugto nga diya sa kadait ang tanan mo mga anak nga wala man nagiusa dinhi sa tibuok kalibutan. Mapuanguron padayuna sa imong gingharian ang amo mga igsuon nga nangamatay ug ang tanan nga amo mga higala nga mibiya nining kalibutan. Nagalaom kami nga dinha, makatagamtam kami kanunay sa imong himaya nga wala nay katapusan. Ikaw nga naghatag kanamo sa tanang butang, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Pinagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo. Ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Hangyoon ta karon ang Amahan nga tagaan ta niya sa kusog ug kadasig sa paghatag sa atong kinatibuk ang kinabuhi ngadto kaniya. Pagkuhan ang imong pagkuhan.
Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang daotan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok. Samtang nagapabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesus Kristo among manunubos. O manangging harian, ahang ug ang himaya. Hangtod sa kahangturan. Amen. Amen. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-awa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan. Ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw kay usa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Madasigon tang ipakita ang timaan sa atong panagdait. Makaigsunan, kini mao ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Pagkabulahan natong gidapit niya nga moambit nining iyang balaang bangkete. Ginoo, dili ko angay mo kalawat kanimo, apan ipamulong mo lamang ug mamaayo ako. Buhat sa espirituhanong pagpangalawat. O Hesus ko, ako nagatuo nga ania gayud ikaw sa labing santos nga sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug buot ako nga dawaton ko ikaw dinhi sa akong kalag. Apan kay dili ko man ikaw madawat karon sa paagi sa sakramento, umari ka sa akong kasing-kasing, bisan sa espiritu man lamang. Gakson ko ikaw nga sama sa ania ka nagayud kanako, ug hiusahon ko ang kinatibuk-an ko nga kaugalingon diha kanimo. Ayaw na intawon itugot nga mahimulag pa ako kanimo. Diyos ko, ikaw lamang ang akong paglaom. Anaa kanimo ang tibuok ko nga pagsalig, ug sayod ako nga dili gayud ako mapakyas. Are yearning just to touch you and believe. Honor all your people and hold them to your heart. We remember how you loved us to your death, and still we celebrate for you has made us see. Remember how you
Magampo kita. Ginoo, kining Eukaristiya, magtabang unta kanamo sa pagkamakanunayon kanimo, ug magtudlo namo sa dalan padulong sa kinabuhi, nga walay katapuhusan. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Sa kahilom sa atong kasing-kasing, atong iampo ang atong makaigsuonan nga nagmasakiton, ug ang tanan nga naghambin o nagkalain-laing mga palasanon sa kinabuhi. O Dios nga nagbuot nga ang among mga kaguol pagaantuson sa imong bugtong anak, aron makahatag ikaw og pailob diha sa sakit sa tao. Patalinghugi ang among mga pag-ampo alang sa kaigsuonan nga masakiton, ug itugot nga silang gipig-utan sa mga kaguol, katalagman, pangidaron, problema o kasakitan. Mubati nga sila mga pinili, ipon sa ginganlag mga bulahan. Ug makaamgo unta sila nga wala sila mag-inusara taliwala sa mga pagsulay, kay kauban man sila ni Kristo nga nag-antos alang sa kaluwasan sa kalibutan. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Makiigsunan, ang mga Pariseo nakigbatok gyud sa Ginoo, pero tan-awa kinsay ilang gipadala aron makig sangka kaniya ang ilang mga tinun-an. Wa sila mangunay og duol sa Ginoo, pero sila ang giisip sa katawhan nga makinaadmanon. Unya kay mga tinun-an Manila, so kaning maong mga tinun-an were created in their own image and likeness. So tanawa unsay approach nila pagduol sa Ginoo? Atraka dayon? Dili sa unsay approach nila? Gihanigan og flattery, palapala. Nagtuo silag mada ang Ginoo ni ana, pero nakita niya ang ilang kasing-kasing. Makigsunan sa atong pakigsandurot sa usag-usa, mangayo ta sa kinaadman sa Ginoo nga unta dili ta madala sa flattery, haron dili ta mahimong ulo-uluhan, kun dili ka mauunta tang mo usisa sa katuyuan, sa motibo sa mga tao nga atong ikahimamat. Ang Ginoo manaa ninyo. Palihog idoko ang inyong ulo ug pangayua ang panalangin Dios nun. Ang Dios nga makagagahom sa tanan, manalangin unta kaninyo sa iyang kaluoy, ug magpuno kaninyo sa makaluluwas nga kaalam. Magalima unta siya kaninyo kanunay sa mga pagtulunan sa pagtuo, ug maghimo nga magpadayon kamo diha sa santos nga mga buhat. Magpadulong unta ang inyong mga lakang adto kaniya, ug magtultol kaninyo sa dalan sa kalinaw o gugma. Ug manalangin kaninyo ang makagagahom nga Dios, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Nasa ulog ng misa, panglakaw kamo ug dada ang gugma ug kalinaw ni Kristo. Thank you, take care. Thanks.
Mass is brought to you by Mr. and Mrs. Nicolas Adilio and family, Mr. and Mrs. Alfred and Julie Go and family, Mr. and Mrs. Rene and Nanit Avila and family, Engineer Frederick and Mrs. Wanda Fecabahog and family.